Hello sa among mga viewers sa Rex Apa Lanog sa Gugma sa Dios. Ano sa usa ka bagong awit nga gihimo nini igsuon o Rex Apa. Lucas 17:32 hinumdumi ang asawa ni Lot. Yang awit ng uluhan bahandi. Ipahinumduman kitang ginikanan, siguruhon ang pamilya ug ang kabataan. Sila atong tudloan sa dalan sa kaluwasan, ug kung dili mo ang kinapadulungan. Sodoma o Gomora, inyo ba kining nabasa? Ang pamilya ni Lot wala magkahiusan. Sa Diyos gisultihan na, napagawson na sila, kayang maong dapit sa Diyos daglago na. Pertigyong sakita ang gibatid sa mama, kang Lot nga asawa miligid siya. Bahalag maasin iyang giulungan, kay bahandi niya ang iyang kabataan. Matud pa sa uban ang bahandi ang gilingian, sa asawa ni Lot ang hiro nga inahan. Nabaw pa sa bulawan ang iyang kabataan, sa pagkaagi nga iyang gipatamatyan. Pertigyong sakita ang gibatid sa mama, kang Lot nga asawa kay miligid siya. Bahalag maasin iyang giulungan, kay bahandi niya ang iyang kabataan. Amahan ug inahan, ang pamilya kumusta man? Ang relasyon sa puloy anan, inyo bang giatiman? Ang gugma sa puloy anan, kanunay bang makit-an? Tiniganan kamo baya ang sumbanan. Pertigyong sakita ang gibatid sa mama, kang Lot nga asawa kay miligid siya. Bahalag maasin iyang giulungan, kay bahandi niya ang iyang kabataan. Kay bahandi niya ang iyang kabataan. Kay bahandi niya ang iyang kabataan. Hello, maayong gabi sa tanan mga kagalaan, mga viewers na ining Rex Apa Lanog sa Gugma sa Dios channel. Kumusta kamong tanan mga hinigugma nga mga kaigsuonan? Kung sa diin man ka nga dapit karon, kini na pod ang inyong igsuon, Brother Rex Apa Lanog sa Gugma sa Dios. Atong nabati mga igsuon ang usa ka awit nga naguluhan og bahandi. So ibaw mga kaigsuonan nga ang atong pamilya
usa kini ka bahandi nga gituga sa Dios. 33:5 sa Genesis, ang mga kabataan gihatag sa Dios ingon nga grasya alang kanato. Sa dili pa ko moparin ngadto sa unahan sa ato nga topiko na usab niining nga maong episode mga kaigsuonan ug mga viewers. Gusto na ako i-greet ang mga kaigsuonan nga naa sa Liberia diha sa dapit sa Cagayan. Uban sa mga kaigsuonan diha mong dapit ug ang ako nga igagaw Pastor Manny Apa. So salamat kaayo sa mga kagayunan nga diin diha mi sa maong dapit. Agaw Manny, salamat kaayo. So sa ako kong uyuan og yan nga naaron diha sa Claveria si Brother Benjamin Apa, kauban ka Antigilita, uban sa mga kaigsuonan sa maong dapit. So niya na punta, padayon na punta sa atong pagpalanog sa gugma sa Dios. Ato nahibal-an mga hinigugmang kaigsuonan nga ang tumong ug tuyo niini nga maong channel aron sa pagpaabot sa mga mensahe mga aliwiton o ang pagpalanog sa gugma sa Dios na mao'y pundasyon. Sa ako nang gingon, kini atong panaghisgot niining maong channel, wala ni huna-huna alang sa pagpakikindigay sa uban nga mga pundok, kung dili ang tumong ug tuyo mao nga atong mapalanog ang gugma sa Dios. Kay ingon ang ika-2 Timoteo 3:5, adunay nagbaton sa dagway sa tinuohan apan nagpanghimakak sa gahom niini. Una nga ang gahom sa tinuohan mao ang Dios. Sumala sa ako nang ginabalik nga ang Dios mao ang gahom sa tinuohan. Kay ingon ang unang Juan 4:8, ang Dios gugma. God is love. Love is God. So mo ni ang tumong ug tuyo 31:3 sa Jeremias, gipalanog sa Dios ang iyang gugma. Ingon ang 31:3 sa Jeremias, sa kanhi pa gihigugma ko ikaw. Ug tungod sa akong mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. So sa ako nang gingon ang Seventh-day Adventist Church, walay tuyo og tumong mandani kung dili ang Dios lamang. Pinaagi sa iyang mga ulong, pinaagi sa iyang gugma nga iyang ipalanog kanato mga hinigugma maigsuonan. So sa dili pa ta mo adto unahan, gusto ko na kong i-greet dinha sa USC California si Sir Roy Rosero kauban sa iyang kapikas ug mga kabataan tibok pamilya. Si Roy, hinaot nga ang Dios magapanalangin kanunay, maayong panglawas ug mabatnan usab diha sa maong dapit. So kining ato nga programa ang gihimo dinhi sa YouTube, gituyo nato ni rondugang pagpakusog sa pagpalanog sa gugma sa Dios. Sa di pa ta moadto sa atong dugang pagtuon niini nga maong episode magampo sa kita atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagpangamuyo sa balang espiritu. Nalaygon ikaw o Dios, tungod kay ikaw maong Dios na tag-iya sa among mahinumang nga kinabuhi. Ako naghangyo kanimo nga panalangini kaming tanan ug ang mga magbiyo niini naunta sila maka abil usab og mga panalangin pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa imong pagpalanog sa imong gugma ning lain na pud nga episode alang sa pagpabati sa imong gugma ngadto sa tibuok kalibutan, ngadto sa imong mga katawhan, tungod kay ang imong kaluwasan dili man sa usa lamang ka pundok kung dili alang gyud sa tanang mga katawhan. So panalangini kami, maghisgot na pud kami og lain na pud nga mga butang alang sa pag kat-on og dugang sa imong mga pulong aron namong masabtan ang imong planos kaluwasan na diinday gipaagi kini sa imong gugma. Salamat o Dios sa imong pagdaw sa pagampo, among pasamatan kini tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. So nini nga takna mga hinigugma makaigsunan, pabilin kamo diha sa inyo hang giplastaran karon, padayon kita sa ato na pud nga dugang nga pagtuon alang sa pagpamalandong sa pagpalanog sa gugma sa atong Dios. Ang unang Korinto 13 bersikulo 13, ako ning balikan mga hinigugma makaigsunan. Kay kini mao ang dugukan ining ato nga pagpalanog sa kahanginan ining gugma sa Dios pinaagi dinhi sa YouTube channel. Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Nagiyon dinhi ako ning balikan kay mao ni ang ato nga pundasyon. Og karon magapabilin kining tutulo ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Apan ang labing dako nini mao ang gugma. So bago lang yung nabati ang awit nga naguluhan og bahandi
So nahibal-an na to nga ang Dios nahigugmas mga katawhan. O gani na-create ang gitawag og panimalay tungod ining pamilya. So ang Dios nagsulti nga ang iyahang iglesia gipakasama niya panimalay. Muna ang iyang panimalay dunay gitawag og mga bahandi nga iyang gibutang. Sa pamilya iyahang gitawag kini og mga bahandi. Ngayon naman ang mga kabataan or ang atong kinabuhi gipakabahandi kini sa Dios. Mao hinungdan nga gipaabot niya ang iyang gugma sa matag usa kanato. Manang kini si Brother Rex Apa kining maong channel Rex Apa lanog sa gugma sa Dios, nagpabati sa gugma sa Dios. Kadin ako pud nga naabil gikan sa Dios mga kaigsunan. Mag-ulan nyo nabati ang awit nga bahandi tungod kay sa ako nang gingon kita mga bahandi sa Dios. Ug ang atong pamilya importante kini siya nga ato nga matudluan. Kay matud pa sa awit ato nga tudluan ang kabataan aron nang makabaton sila og kaluwasan. So among awit sa 17:32 dinhi sa Lucas nagingon, hinumdumin ninyo ang asawa ni Lot. So ato karong hisgutan niini mong episode ang gugma sa inahan ug sa amahan ngadto sa mga kabataan. So atong nasayran nga gitagaan og dakong balyo dinhi mga hinig mga igsuon ang asawa ni Lot. Kay kung imong balik-balikan pagbasa, hinumdumin ninyo ang asawa ni Lot. Maghisgot gani og asawa urbana, nagpasabot ka na siya og gugma. Nga naman, nabugkos kining bana og asawa tungod sa gugma. Ug dito sa Marcos 10, sa diha nga ang asawa og bana usahon na ang magkasal pari man or pastor, doon na siya ipaabot nga karong adlaw akong i-declare nga kamo dili na duha kung dili kamo usa na. Nagpasabot nga na usa dili sa unsa man nga paagi kung dili na usa diha sa gugma. So nahimong pamilya. So ang pamilya ni Lot mga hinigugma makigsuonan nahimong pagpahinumdom alang sa matag usa kanato. Tungod kay ang nahitabo sa pamilya ni Lot mao ni siya mga igsuon. Nganong giingog hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot? Dunay gusto ang Dios nga ipaabot alang kanato. Una, unsa man di ay ang papel sa usa ka asawa diha sa panimalay. Ang asawa mao ni siya ang pinaka gitawag og suga diha sa panimalay. Muna ang Dios usab tungod kay nahigugma siya pod ang naghatag og kahayag. Ang gitawag pod og asawa sa Biblia gitawag pod sa Episo 5:23 ngadto sa unahan nga ang iglesia gitawag pud siya og asawa sa Dios. Si Kristo ang ulo sa iglesia. Munang niingon siya nga kamong mga bana higugma inyong mga asawa. Ngayon si Kristo ulo sa iglesia na higugma usab sa iglesia. Daw gipakasamang ang iglesia mao ni ang asawa sa Dios. So ang asawa ni Lot nagatiman sa mga kabataan dunay manghitabo dinhi mga igsuon. Sa Henesis 19 atong makita dinhi sa bersikulo 26 nga nag-ingon, apan ang asawa ni Lot nga didto sa ulahi milingi sa likod niya ug nahimo siya nga haligi nga asin. So ang paguna-una sa uban tungod kay ang asawa ni Lot nahimo mang asin, nahimo pa yung haligi, matud pa nila gisilutan ang asawa ni Lot tungod kay milingi siya. Pero mga igsoon, gusto nako nga dalhon ko kamo sa pagpamalandong kung mauni imong paghuna-huna nga ang asawa ni Lot gisilutan tungod kay nahimo siyang asin. Ato nang dawaton nga panghuna-una tungod kay mao man poy atong panghuna-una nga ang asawa ni Lot nahimong asin kay gisilutan. Pero hinumdumi higalag igsuon nga ang silot tuwa sa Sodoma ug sa Gomora. Kung silutan man ang asawa ni Lot, unta na, wala na lang makagawas dito. Pero nakagawas siya dito sa gitawag og silot, mga inigugma makigsunan. Ang problema lang kay nakagawas na unta, pero milingi siya. Paglingi niya, nahimo siyang usa ka asin.
Sa imo pang paghuna-una, kini pagkahimo niyang asin, gisilutan ba siya? Mana kung giingon nga libre pud kang maghuna-una. Ang ako pong pangutana, si Jose Rizal nga nagbarog kay ni Abantas Pilipinas alang sa mga Pilipino nga niya sa Pilipinas. Nagbarog si Jose Rizal, gideclare nga usa siya ka hero. Kung nahiro siya nga monumentong simento, unsa pa ka ang asawa ni Lot nga nahimong monumento nga asin? Nga naman, mo nang sa akong bahin ako dili mo tuo nga kini siya gisilutan. Kay kung mauni nga gisilutan siya, nagpasabot di ay nga inigbalik sa Ginoo nga ang tanang mga tao mahimong asin. Kung atong ingnon nga kini siya kay nahimong asin, silot ni siya. Pero apin niyo ba igsuon? Nahimo ni siyang asin tungod sa iyang paglingi. Nganong milingi siya? Tungod kay iyang gihigugma ang iyang mga anak o ang iyang mga apo. Nga naa dito. Doon ay nangutana kanako nga matud pa, dili ba nakagawas naman ang mga anak nila? Yes, nakagawas ang duha. Apan ang kadtong mga naminyo na nga tuwa sa Sodoma Gomora, dili maako sa usa ka inahan nga nahigugma sa iyang mga anak ug sa mga apo nga magdagan nga diin ang tingog sa nagbuto-buto nga nangasunog sa kalayo, iyang maako sa pagpaminaw mga hinigugma makigsuunan. So tungod siyang gugma, milingi siya. Unya kay nahimo mang asin, nagunahuna ang uban nga silot kini. Pero mga igsoon, abi ninyo, ang nahitabo sa asawa ni Lot, kini tungod sa iyang dakong gugma sa iyang mga anak o sa iyang mga apo nga tuwa dito nahipilin sa maong dapit. Nga naman, kay kung mao pa mga kaigsuunan nga kita di ay silutan mahimong asin, si Kristo nga nahigugma nato, nagpalanog sa gugma, dili na lang moingon nga ang ato nga kinabuhi himuon natong asin. Nga naman, dinhi sa Mateo 5 versikulo 13, dunay gisulat dinhi mga igsoon nga ang hiding niya ang asin alang sa yuta. Magimon diri, kamo mao ang asin alang sa yuta. Apan kung ang asin kawad-an sa iyang lami, unsaon pa man sa pagpabalik niini sa iyang kaparat. Kini dili na gayud magpulos sa bisan unsa, kundi angay na lang kining isalibay sa gawas aron tunog-tunuban sa mga tao. So mismo si Kristo nagsulti nga kamo mao ang mga asin. Bot ba ding ipasabot nga ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga katawhan nga gisilutan di ay. Wa pa man mo abot ang tingsilot mga igsuon. Unya nganong gisilutan naman. Kay gisulti man nga kamo ang mga asin. So nagpasabot nga doon na di ay mensahe mga igsuon nga gustong ipaabot ang Dios sa maong hitabo. Ano naman? Remember Lot's wife. Hinumdumi ang asawa ni Lot. Wala mag-ingon nga hinumdumi si Lot. Kung dili, hinumdumi ang asawa ni Lot. Muna mga igsunan, ang pagkahimo niyang asin, nahimo siyang bayani tungod kay matud pa ni Pastor Asoy sa buhit pa siya. Mga igsunan, ang dating presidente sa Union, ingon pa niya, nakita pa niya ang maong poste, nahimo nga asin. Gani ang mga karniro makaabil pa dito sa pagtilap sa maong haliging asin. Nahimong haligi, pundasyon. Ingon si Apostol Pablo sa unang Timoteo 3:15, kung malangan man ugaling ako, sa ikaw nasayod na kung saan pagkinabuhi des panimalay sa Dios nga mao ang iglesia. Ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Haligi. Ang asawa ni Lot nahimong haligi. Haligi nga asin. Si Pablo nagsulti pod sa Colosas 4 versikulo 6, himua nga sa kanunay magamadanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin. Na? Nga tungod ni ana, inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa nga dunay mangutana. So mo nga ang asin di ay usa ka timpla mga igsuon. Usa ka pagpakita sa usa ka inahan sa gugma sa iyang mga kabataan. Nga bisan pa man diyas panimalay kung naanas tumang kapitkos alang sa mga pamilya nga nagbulag kay nag-abroad ang bana, nag-abroad ang asawa, tinuod nahimo silang successful, nakakwarta sila.
Kung ambot og nakamatikod mo mahinig mga makaigsunan, daghan pud ang nagbulan. Ano man, tungod kay nahimo ng kwartahan. Pero ang tinuod nga ginikanan sa panimalay mo agwanta bisag magtuslo og asin. Ano man, tungod sa gugma. Si Kristo mismo miingon, kamo mao ang mga asin. Meaning to say, nga ikaw usa ka timpla. Naibala na to nga ang asin, kung sobra pud kaayo ang pagkatimpla, mahimo pong parat. Kung makulangan po, mahimo po siyang tabang. At least dili ta mahimong engkanto mga hinigugmang mga viewers. So mao ni nga ang gugma sa usa ka inahan iyang gipaabot ngadto sa iyang mga anak ug sa iyang mga apo. Gipalanog niya ang iyang gugma, bahala na og masakripisyo ang iyang kinabuhi nga mahimo siyang usa ka asin. So sa ako nang giingon, why record ang Biblia na kung ang Dios mosilot og tao, himuon niyang asin. Mao na timan-i. Kaya ang sigurado na ko mag-igsunan, kung silutan sa Dios ang tao, impierno nga kalayo. Mao ni mang hinigugma makaigsunan nga ato ning gisgutan kay dako kayo siya og impact sa atong matag usa ka kinabuhi. Kung Dios panimalay, nagibugkos sa Ginoo, pinaagi siyang gugma, ato mabatnan ang kalig-on. Dinhi sa Marcos 10, kung ato tan-awon dinhi, mao ni ang gisulti mga hinigugma makaigsunan. Marcos 10 versikulo tan-aw na to dinhi 7 ngadto sa unahan. Ingon pa dinhi, tungod niining maong hinungdan ang lalaki magabiya sa iyang amahan o inahan og makigtipon sa iyang asawa og ang duha mahimong usa. Tungod niini dili na sila duha kung dili usa. Busa ang sa Dios ginahiusa, sa tao ayaw ipabulag sila. So mao ni makaigsunan nga ang ahensya sa kaminyoon gitawag og pamilya, kinahanglan dunay bugkos sa gugma bisan og magtuslo patag asin. Kini mao ipagpalanog sa gugma sa Dios didto sa matag usa kanato sa pamilya, sa magtiayon. Kay mao ni ang dako kayong kalipay sa Dios nga ikaw ug ako, kung naglisod man ining kinabuhia, do na siya gustong ipalanog kanimo amahan, kanimo inahan, nga diin anias kagool, gani sobrahan sa kapobre. Apan nagpabilin diha sa gugma, ni ay iyang mga pagpalanog ug saad sa iyang gugma. Dili nato himuong babag nga makabalda sa atong panimalay nga maguba tungod lang kay apait na gid kayo ni, magbulag na gid tayo ni, tungod kay sige na lang tag asin. No? So bisan sa kapait, ang gugma magpabilin kung ang panimalay nabugkos diha sa gugma sa Dios. Kay doon na sila gitawag og pagpailom. Unya ni ay pagpalanog sa gugma sa Dios sa iyang gisaad. Mao ni ang gisulti din sa Juan 14:1 ngadto sa 3. Matod pa dinhi, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan ana ay daghang puy-anan. Kung dili pa, moingon baunta ako kaninyo, nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo. Og sa mihiadto na ako sa makaandam na ako lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo. Nganhi uban kanako, aron nga diin gani ako ato usab unya kamo. Mao ni ang gisaad ni Ginoong Hesus. Gipaabot niya ang iyang gugma tungod sa gugma sa usa ka bana dinhi sa iglesia nga mao ang iyang asawa, iyang gisaaran. Nga diin, matod pa niya, dili lang magkaguol inyo makasing-kasing, bisan pas kapitos, bisan pas mga pagsulay sa atong pagpangalagan. Sama po Diyos panimalay, nga dunay mga kalison, pero dunay saad, mga kaigsunan. Muni nga ang saad naghisgot kabahin sa Pinoy-anan nga iyang giandam. O kining Pinoy-anan mga igsuon, wala ni siya'y limit o unsa may imong tinuuhan. Kung dili, ikaw maghigugma sa Ginoo, apil ka ni ining maong saad. Ni ining Pinoy-anan nga iyang giandam. Alang kanimo og alang kanako og alang sa imong panimalay, alang sa imong pamilya. Tungod kay ang Dios, kung kita amahan og inahan, do na may dakong handom mga plano alang sa unahan,
apan ang Dios labaw nga nagplano. Atong tan-awon ang sinulat sa Jeremias 29 bersikulo 11. Unsa ang mga plano sa Dios alang nato? 29 bersikulo 11. Ingon pa din kay ako mahibalo sa mga hunahuna nga gihunahuna ko alang kaninyo. Nagaingon si Yuba, mga hunahuna sa pakigdait og dili sa kadautan, sa paghatag kaninyo og paglaom sa inyong kaugmaon. Kining gisaad nga Pinoy-anan mga hinigugma maigsuon, wala ni nagbase diha sa imong pundok, diha sa imong relihiyon. Kung dili, kini nga saad inigbalik niya tungod sa gugman sa imong katawhan, ang ato ragyong requirements mga kaigsuonan, inigbalik sa atong Ginoo niya. Gisulti ni Apostol Pablo, unang Timoteo 6, versikulo 14. Matod pa dinhi, hinigugmang igsuon, ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. So ang ato ragyod, dili pinaagi sa atong karatula sa simbahan, kung dili pinaagi sa atong pagsunod sa iyang mga kasuguan. Ano man, kay nag-ingon si Kristo sa Mateo 7:21, matod pa dinhi mga hinigugmaw makaigsunan, kay kining atong programa dili ni paglaban og karatula, kung dili paglaban ni siya sa gugma sa Dios. Ingon pa dinhi sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. So mao ni mga igsuon nga ang Dios dunay dako kayong handom alang kanimo og kanako sa pagpaabot, sa pagpalanog sa iyang gugma nga ang gingharian sa langit iyan ning giandam walay pinalabi. Ang imong panimalay, ang imong pamilya, ang bahandi nga gitugyan diha kanimo, gihandom sa Ginoo nga inigbalik unya niya 13:20 si Jeremias. Inigbalik niya, di siya maningil kung unsay karatula sa imong simbahan, kung unsay imong natigom, unsay imong bahandi nga naa karon. Ang iyang ipangutana, kumusta ang imong panom nga akong gitugyan kanimo? So mani makaigsuonan nga ang atong kinabuhi 13:12 sa Isaias, ingon ang Dios, buhaton ko ang tao nga labing mahal kaysa sa lapi ug sa lunsayng bulawan sa Ophir. Nangingon ana ta kamahal sa Ginoo, muna nga ang gugma sa bana ug sa asawa importante ni siya tungod kay gi-create ni sa Ginoo ug gusto niya nga kini magmalambuon ug kini magbunga ug maayong kaugmaon hangtod ni anang gingharian nga giandam sa Ginoo alang kanimo ug kanako. So mao ni ang katuyuan sa Dios, magipalanog ang iyang gugma nga aron dias panimalay matudlo nato mga kaigsuonan ngadto sa atong mga kabataan. Sa Deuteronomio 6 bersikulo 7, kung imong basahon, itudlo ngadto sa kabataan sa maglingkod, sa maghigda, sa maglakaw, kay ang gugma sa Ginoo alang sa matagusa kanato ilabihan dako gani yang gihatag ang iyang bugtong anak milanog sa tibuok kalibutan ang iyang gugma nga diin ang iyang bugtong anak iyang gipalansang dito sa Kalbaryo sa cross. Tungod og alam nimo, alang nako ug alang kanatong tanan. So ikaw karon kung diin man nagplastar, magapanghinawat ako nga napanalanginan kani ining atong lain na sa episode sa atong programa, ang lanog sa gugma sa Dios. God bless ug ang Dios magapanghantod sa sunod nga higayon sa ato na pong laing episode.